Naigon ko, noy nang. Joy to the world, joy to the world. The Lord is come. Let earth receive His King. Let every heart prepare Him room. Let heaven and nature sing. Let heaven and... Awan na eh. Tiyag, tingog ni mo eh. Uy, ikaw kuno kanta ko no. Oh, manay ko sa ko. Kini. Ay, ay. Pareho tagtingog ha. Oy, kuya. Tingog ko kuya ha. Kung kinsa kita yung tagtingog na tong duha, aw mao tong tigaan na. Huwag sakit tayo sa dughan ha. Nami, nakigdanas kuya. Ang gising kita diya. Ha? Anak, malandaan na. Ninda namin na. Ikaw, bati. Bati, magkakagtingog. Bati, magkakimo gida. Ikaw. We wish you Americano. We wish you Americano. Sa tanang Pasko. Ako rin gwapo. Gwapo sa imong mata. Ako sa pagsat. Oh, holy night. Ayaw, di ba? The stars are brightly shining. Tatawa man ka. Oy, kibaw baka ikaw 100 na kabalay na kung gidaygunan mo ni nga namaos ako na. Dako na kung halin dire ikaw na kay halin. Wala pa kay bati mo kay tingog sa. Kamante ka ng baka nga nahikog. Kanang baka nga naghikog, mga problemado. Baka kayo imong tingog. Awaw lang ka eh. Ikaw. Okay, unsa kanta nimo? Jingle bell, tain ni Isabel. Giputos, og papel, og gipusel. Bati ako kanta ka bati. Bati kay kanta ako ha. Unsa gito katong natin, unsa gito tudot katong kanta ba ka? Tong nay sada mo sa gito. Sa gito kanta. Pati may tingog. Ay, kanalay kanta oy. Kanalay kanta ka sakit ako tunlan. Kay kanta. Ikaw sa kay panindot tayo magkanta be. Oh, ya ikaw mura bi kag baka nga naghikog nga problemado kay nga baka nga naghikog. Nakalimut kanta na unsa to? Ano ba? Ako lang. Ay, ikaw lang. Adi kitong remember sa dam. Ay, I remember Saddam na maligya og time bomb. Wala siya haline. Kanang, pwedeng makainom og tubig, kuya. Wala patay mo tingog. Papa mo. Papa. Di, siya may batay tingog, siya ba nindot mo tingog no. Ikaw. Kuya, pasensya na siya. Kini magbutsiya ko na di man may kauban ani ning duol ra man siya ngani. Siya jud may bati og tingog. Siya jud ang hinungdan jud ani. Ikaw may nungdan ko nga nasukor si kuya. Ikaw man. Bati magigag. Ikaw bati og tingog. Lagi mo unsay pamugos. Bati ang tingog, bati pagkagagway, bati pagkagtingog. Ikaw bati po mag tingog, bati sa kagdang. Napagdaw ra lagi okay na tigat napagdaw ra kung ano ay pamugos mo tingog bati og tingog. Ikaw bati og tingog lagi.